Lalaking gituuhang sakop sa bukas kotse gang nasikop kagahapon dihang padung kining miprenda sa iyang mga kinawat. Ryan Sorote, Sugin Liming. Napangos ang aping sa manglungkabay ug sakinan nga si Fel Chris Arias, 19 anyos taga Barangay Punta Princesa, Cebu, dihang suway kining miikyas sa mga pulis. Nasikop kini human makadawat og taho ang kapulisan nga iyang giprinda og 5,000 pesos ang usa ka kalibre 45 nga pistola sa may downtown area sa Dakbayan sa Cebu. Na may giprinda nga caliber 45, so in-inform sila sa ato and then mo na inaabtan ato without knowing na aday basag kotse na happen. Among armas gikatahong gikuha sa suspect gikan sa sakyanan nga iyang dilungkab sa parking lot sa usa ka pribadong ospital sa may Dan 3 de Abril ni adtong Mayo 7. Nakuha sa gikan sa dinakpan ang portable player ug usa ka bag. Giangkon ni Arias ang krimen ug nangatarungan kay nasakit ang iyang pagumangkon. Nalagi ng section. Ha? So ano nila? Nanon din naman gwarta, pinda tanan ako. Apan duda ang kapulisan sa pangangkon sa dinakpan kay napriso na kini kaniadto tungod gihapon sa pagpangawat. Gisusisab sa kapulisan ang posibilidad nga nalambigit sa usa ka organized bukas kotse group ang dinakpan, diin modus ni ini ang magpakariingnon nga car wash boy o nabukon ang bintana sa iyang kawatang sakyanan. Laing gisusi karon kung doon na ba'y kalambagitan ang dinakpan sa paglungkab sa sakyanan ni kanhi PRO7 Director Chief Superintendent Danilo Constantino. Stopping lang maski na sa tinitago lang din properly, kung inaitabon para at least din makita din. Ryan Sorote, News 5. Gitagalan si Police Senior Superintendent Dolly Romana sa pangu sa Police Coordinating Council nga si Vice Mayor Edgar Labilla aron hatagan og pagtagad ang pagsaka sa kriminalidad sa Cebu. Baton pa ni Labilla nga bisan og iyong dunay discrepancy ang report sa tabulation sa crime rate ato miaging tuig, iya gipong hatagan og higayon si Romana nga moexplikar og tagaan og katin-awan ang pagsaka sa krimen sa Cebu. Malaomon si Labilla nga diunta malangan ang paghatag og report ni Romana kaniya. Bisag pa man sa mga negatibong reaksyon sa publiko kang Romana, si Labilla andam gyapong muhatag og higayon sa pulis. Not necessarily, but within a reasonable period after we shall have examined the crime analysis report, and by that time we will know if there is a need for us to really give him a specific period of time. Nasayran nga adunay mga krimen nga wala gi-report sa mga police station chiefs sa Dakbayan sa Cebu sa gimong revalidation sa crime data. Ang masakpan nga responsable sa pagmaniobra sa report mag-atubang og sumbong. Andrea Patania, Sugin Liming. Wa masayop sa iyang pagduda si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Dolly Romana nga adunay sayop sa crime statistics sa CCPO sa unang-unom kabuwan sa miaging tuig. Ang revalidation sa first quarter nga record sa Station 1 ngadto sa Station 5 sa tuig 2013 mipakita nga 511 ka mga kaso sa krimen nga wa gitala o gisuliti. Mato di Romana, mag-atubang og kasong grave misconduct ang mga station chiefs kaniadto kung mapamatud ang namakak sa ilang gisubmit na crime statistics. Doon sa Station 1 to 5 kasi yung ang glaring is Station 2. There were commanders already that were released because of the finding in the report, no? Tiwaso nila revalidate ang crime statistics sa Police Station 6 ngadto sa 11 hangtod sa second quarter statistics sa tuig 2013. Karong buwan na ang gihatag nga deadline sa hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division 7, Police Senior Superintendent Raylin Lawas, kinsa mi kwestiyon kung nganong karon lang mireklamo ug nganong wa kini gi-verify sa wa pag-submit sa PRO7. Apan si Romana mi padayag na misalig sila sa gihimong validation sa mga opisyales sa Campo Crame atol sa ilang pagbisita dinhi sa Cebu. I can see certain lapses in the procedure which we will wait for the result of the investigation and we will take it from there. I relied on the validation conducted by Campo Crame. And ang sabi sa akin, I was informed that lately, yung third and fourth quarter was done mayos ang sistema. Tambag usab ni Lawas nga inay mangita og rason nga sayop ilang crime statistics kaniadto, mas maayong gahinan og panahon ang pagsulbad sa taas nga crime volume. Apan si Romana miingon nga gikinahanglan nilang korehian ang sayop nga crime statistics aron makahimo sa tukma nga mga lakang sa pagpakunhod sa krimen.
Tanang ilang pag-imbestigar dito sa naigingon nga inaccurate reporting, that's one thing. Maybe 10% lang siguro mo address situation. From there on, we can make a honest to goodness study, crime analysis. Andrea Patenya, News 5. Tungod sa kakuwang sa mga hanas nga investigador sa Cebu Provincial Police Office, sa isinta ka mga pulis nga nagranggo og PO1 ngadto sa SPO1 ang gipaubos sa 45 ka adlaw nga criminal investigation course nga gisugdan karong adlaw. Laing batch sa mga pulis ang moagi sa samang training karong Agosto 5. Nasayran nga imbis 409 ang gitinguha nga gidaghanon sa mga investigators sa CPPO, 250 lang ang anaa karon. Mao nga nagtinguha ang CPPO Provincial Director nga kung mahumana ang training, wala na unyay magkuwang sa mga maantigong police investigators sa lalawigan. Apan pahimangno niini nga dili gyud makagraduar sa maong training katong mga partisipante nga malate o mo-absent nga why justifiable reason. Cases which are unsolved, no? So kani nga mga module nga gihatag sa ilaha, this is to improve skills and knowledge when it comes to investigation. Nakadawat og warning gikan sa buhatan sa Police Regional Office 7 si CPO Director Noli Romana kay siya ra ang wa mag-uniform ato sa usa ka event sa Cebu City Hall. Andrea Patenya, Sugin Liming. Gipadada og written warning sa officer in charge sa Police Regional Office 7 si Senior Superintendent Orlando Walat, si Cebu City Police Office Director Police Senior Superintendent Noli Romana tungod sa kapakyas niini sa pagsulog sa saktong police uniform. Nadiskubrihan kini human nagpost og hulagway ang CCPO Police Community Relations sa ilang Twitter account sa gipahigayong Labor Day Fun Run sa Cebu City Hall niadtong Mayo 1. Sa hulagway, makita nga bugtong si Romana lang ang wa nagsulob sa ilang prescribed athletic attire at ubangan sa iyang mga sakop. Nasakpan kini mismo ni Deputy Director General Marcelo Garbo nga mitawag sa atensyon ni Walat. Kay numduman nga niya atong Regional Director pa si Garbo sa PRO 7, daghan sab nga mga pulis ang narelibuhan tungod sa kapakya sa pagsulob sa kumpletong uniforme. That's actually part of imposing discipline to not only to hearing commanders but including our personnel. Giangko ni Romana ang maong sayop ug miingon nga wa kuno siya'y available nga athletic uniform ni adtong adlaw ug gusto gyud niyang musalmot sa kalihukan. Remember, we had the unity run sa mountain barangays and umuulan na. I had two athletic uniform sets. So, nung matapos, basa sila pareho. So, nung ako sa laundry, that was 2 days before May 1. Nung May 1, hindi pa pala bumalik yung aking uniform. Wala akong may suot. Mato di Romana, nakatunsiyag leksyon sa maong hitabo ug gani, nagpo-order na siya dugang set sa uniform. Wasab kuno siya nagdumot kang garbo. Ug dihang gikomedyahan kini sa mga tigbalita nga daw pinangga gid siya ni Garbo, tubag ni Romana. Ang mahal ko rin siya. Yes. You know, life is all about character development. And wala rin naman ako dito kung visual sa kanya. Because basically, he was the one who endorsed me to the mayor. Andrea Patenya, News 5. Kapitan sa Barangay Apas dili motuo sa katino sa dokumento gikan sa korte nga nag-ingon nga ang usa ka controversial nga yuta gipanag-iya sa usa ka pribado nga tawo. Si Barangay Captain Rabil Ayuman may insister nga ang Kapitolyo gyud ang nanag-iya sa yuta nga gideklarar sa korte nga iya sa mga suiko. Ang korte mimando sa pag-demolish sa mga balay nga gitukod sa maong yuta. Gipakita na Ayuman ng usa ka dokumento gikan sa Cebu City Court of First Instance niadtong 1957. Ang dokumento naglatib nga gipanag-iya sa mga soyko ang yuta pinaagi sa usa ka deed of exchange nga nawagtang niadtong Second World War. Si Ayuman dili kumbinsido nga adunay ditabong deed of exchange. Previous nga mga balita, adunay 1,000 mga fake nga title, no? Gipagawas kina sa so gaduda ta nga kani usa nis mga gimaniobra sa una nga panahon gisgubat pagwa sa mga paggawa ang records. Pwede na mo ka makapareconstitute, no? Maghimuhimo ka, na kay mga witness. So,